Makuha ka na. Tabago ka preso pa siya. So, grabe ka siya kay kanisya, di siya basta-basta nga kanang basta buhi pa, may bawaan mo siya buhi pa kung okay nito na. Buang-buang gini si Boy Bulkit gitu. Pwede mo na makaon. So, muna yang kuha gahina so among naputlan, amot naputol pero imo na po namong challenge ni. Kani, kakaw na kani, kakaw na kani. Kana. Tunga daw ta. So, octopus challenge sa mukaon sa ibo kami. Pakita diri. So, mukaon may octopus nga buhi. Lagi kaon dito. Tapos. Ano dito? Hindi. Ayaw na, gamay ra man kay na kanan dako.